Kuya, maigo na ba ang 6,000 nga ayuda nga gihatag sa gobyerno para ninyo? Kanang gihatag karon nga plano sa gobyerno ma'am, dili ginaingon nga maigo ma'am kay siguro kanang 6,000 nga ginahatag nila sa muang plano ihatag karon buwan ha. Siguro labing dugay ana maabot lang siguro na og tulo ka adlaw, pinakasayo siguro duha ka adlaw lang ng 6,000 ma'am. Pila ka buk ang imuhang bata o kumusta man pod ang imong asawa? Kung mga bata na ko ma'am, tulo na lalaki ug duha ka babaye no. Lima ni sila tanan ang akong asawa okay naman lang pero mo lagi niya akong problema lagi kay ang ganing duha ka bata na ako gatutoy pa magirin taon ni sa ilang ginahanom niya ako nabalakasad ko kay kung ako na modulog sa akong asawa murag wa naman sa koy tutoy makuha ma'am. Kumusta man ang ayuda nga gihatag sa gobyerno kaninyo? Mao lagi na ma'am ginagwanta ginanamo ng ginahatag nila nga kanang dilata nga puro na sardinas sa akong mga bata na lang intaw na gireklamo na lang kay lagi ang kanang dilata ko nun nimaho ng ng taya niya lang si kuno kayo imo nang usahay magsuka-suka man sila niya akong asawa sa di kayo mukaon kay kining akong mga bata ma'am naanad mo guni sa samgyupsal ma'am magsamgyupsal magid mi kining sa usa ka semana katulo nya usahay pod kining magpa-grab food mo yam nya kung dili man gani grab food na man say food panda ma'am pa-deliver mi ana ma'am mo na mong naandan nya kung magkalisod man gani ma'am walang wala jud koy kwarta ma'am nga ikapakaon di mo palit naman lang gano ko og kanang tosino mga longgan isa mga hotdog ni paborito sa akong mga bata kan namang young pork tosino ma'am. Kung matagaan mo og 6 mil karong Abril ug Mayo, bali 12 mil na tanan. Igo ra ba na sa inyong pamilya? Kanang ilang gingon nga tag 6,000 ang kada bulan ma'am marga magalisod ginamayana ma'am pag-igo ba kay kining mga bata lagi na ako nga nagtutoy nya usap pud problema nako ba nga nagapalit man kog diaper na sa ilaha ma'am nya ang diaper man gud ana nila ma'am dili man gud na ingon nga kanang ordinaryo lang ma'am mahalon mo gina akong ginapaliton sa ilahang diaper para magdugay sa ilahang sampot ba magligon siyang pilit sa sampot nila ma'am ba nya nga ang brand ko ana ma'am mahalon mga Louis Vuitton man ko na ma'am mga Gucci man ko na akong ginapaliton nya kung walang wala man gani ko ma'am palit na lang ko ng mga Nike nga brand mga New Balance o mga mga kanang Under Armour siguro ma'am mga inana nga brand bitaw nya kining asawa nako ma'am nga nag-usas na problema nako nga kulang jud kay nang gihatag sa gobyerno ba plano nila kay kanang sabon mo sa akong asawa ma'am ginamintin mo ko na niya ang Cetaphil nga sabon ma'am nya kung karon nga magalisod mi amo lang taon na siyang gipagwantaan ng sabon nga uli o kanang Dove ma'am. Sa tanan-tanang nahitabo karon, unsa may panawagan jud nimo sa gobyerno? Ako lang sigurong panawagan sa gobyerno nga unta padakan ning tanan nila ang ilahang kanang ayuda nga gihatag kay lisod jud kayo kay labi na karon ako mga bata sing permi na lang magbungang singot nga igang kuno kayo kay naanad man kuno sila nga ginairkon nya karon nagagwanta na lang mi sa hangin gikan sa bukid nya nang ilas ang mga katabang wala sa kay kapasweldo na karon na nagabugabagot-bot na lang nga saon pud nagapaghatag og sweldo nga di mako kapangitag trabaho ani nga ang gobyerno gagmay mong tinabangan sad nga wa sa kay kapahatag sweldo sa mga katabang lagi ani ma'am. Sige, daghan salamat sa imong oras. Unsa gani imong pangalan? Si Paul din ma'am sa diri sa Barangay Poblasyon ma'am. Okay, mao na si Paul, usa ka tricycle driver dire. Putang papatay ko talaga. You know I'm gonna get